Yo, what's up mga pobreng guys? Naan sa trabaho ron. Maing buntag sa inyo hang tanan diha. So naa ako sa atop. So kay nagtan-aw ko sa drain. Drain diri sa kuan. Sa Sandayong, Abisayon na to, Sandayong. Ang kuan diha kanang naang PVC padung ubos. Na kuan siya stack up. So ako nang giputol ang PVC dito sa ubos. Pero ang tubig nagyapon diha nagpara. Kita ba niyo guys ang tubig guys? Na guys, tubig guys. Nagyapon ang tubig, wa gyud siya mo kuan. Ako nang giputol ang PVC sa ubos, so ako anang tabunan. Silanan ko na diha kay para akong trabaho ko dito. Kay in kasog mo uwan no niya, ang uwan ay malahos ubos. Sige naman rilaing mga drain, ari na mo agi ang uwan. So kamusta man ninyo hang adlaw? So karon ba ko naka vlog to guys kay grabe ka busy sa kuang live gyud. Na life sentence ba? Silong sa gamay diri guys kay grabe gyud ka init diri guys, wagi sa lipod bisag gamay guys. Oh. Gyud. Ug sa kuan pa ni guys, mulandong ra og mo agi ang eroplano. Sa lipod ta gamay aning kuan, flashing. Oh, ning firewall. Ay, mura mo gani ato ang slipdanan diri, mo gilain. So ato tong isilan ron. Grabe kinita eh. Tabungan na tatong bangag. Dayon tong PVC sa ubos. Ato ang putlon, putob sa elbow. Kaya naputol naman tong PVC gikan sa flooring. Magiputol. Karon elbow pa dong sa elbow ato putlon. Karon mo agas ng tubig sa ubos. Sauron ta nagbalde. Para di ta makaligo. So nakasilan na ta guys oh. Ato nang gisilan guys. Ato nang gitabunan niyang bangag. Kaya kasog di mahuman ni ang trabaho aron. Di siya mo tuo sa ubos. Kay ang materyales ani wapasan mo abot. Kaya akon lang gi kuan gi sugo na ko engineer nga ipa kuan ni. Mabulit diri niya putlon ang tubo sa ubos kay moabot tong materyales ato ning masumpay sa ubos. So ato ta sa ubos kay putol taok tubo. Okay guys, sugdan ato putol guys. Parado ni. Sirit-sirit ng tubig ron. Pangagan na kita naman. Interior. May ilhan gini ron basa ni. Kabuang ng tuhan eh. Magana yung sirit tubig. Sobrado jud ya. Gini sidlit oh. Grabe, buha.
Gahe. Bulan ng gabas. Right. Awas ay. Puno. Sumbaldi. Ah. Grabe, buhagay. Oke, salbat na.
Gahi. Matanggal ang cover. Kinanglan siya tanggalon mga guys. Tang-tang na ginato guys. Kita na. Kita ng buna-buna. Okay guys, may ngonton ninyo niya guys. Manangatog sa mi guys kay kapoy mi sa amuang ligo lapok. Sa ida ta. Kauban guys oh. Number 4 guys. Kani ko sa kay number 11. So pata ka ulit mga pobre. Nangapon yun diya balik. Kumanta sa trabaho itong kumpanya. Naan sa tatiri sa kilikili ko trabaho. So gipakusab nila ilang tiles kay ma-align og sakto. So himutag sira dayon na duha ka tiles ug taod. Nya grout. Okay. So what's up guys? Uli na ta guys. Taon na styles dali nga nahiwi o naka-finishing ta silang gawas. So nahinay ta kay alas 9. So okay. A few moments later. Yo, what's up mga pobreng guys? Maayong gabi inyo diya tanan. So manisumpay sa kuang vlog dito sa akong pagtrabaho ganiya sa amuang ako ang itrabahoan o sa ako ang isadlaynan ganiha. So nana ko sa mo aron naabot na ko alas 10 ang takna sa kagabion karon. So malingot ang ngayon kay grabing kaigang ya musta man yung kagabion diyan kapanihapon na mo. Ako nakapanihapon ako niya. Murag mukaon ko kutro diri kay murag lami mang aris balay ta mukaon kaysa dito sa lain. So akong mga sakop diri is nangatog na. Oh. Si Bintoy
tug na niya si akong bibi gamay tug na pod akong bibi nga dako. Tug akong asawa na tug sir. So nakutason salamat kay sa inyong pagtan-aw diha niya. Palihog ko diha og like. Ang nakaabot diri sa tumoy sa akong video muna tinuod na ko nga viewers. Palihog ko og like diha. Basi mo na i-forward ha. Wala mo tanawa ako ang vlog. Pero bitaw salamat kayo. Nya, di na ko tason kita sa akong vlog. Huldi akong vlog ron. Gikan sa ko ang pagka kaligo sa lapok na niya. Nya, hangtod ni hapon hangtod karon. Salamat kayo sa inyong pag-uban. Kutob ani nga ko ang kintumyang vlog sa ko ang video. So salamat, huwag may gabi inyo tanan, amping ta. Kanigod mga kapobre, naduble na nga ito ang paningkamot kay duha na masaya kong anak, duble yung paningkamot. So babay inyo tanan, amping.